palihog manindog. Sa ngalan sa mahalog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinusul kita sa atong mga sala aron madam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan nung kita sa Diyos nga mga kagagahom sa tanan o pasayroon sa itong mga sala, dadun da kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, ugihimo nga imong mga nagdiha ni Kristo, hatagi kami sa matud nga kagawasan, ugdada kami nga nasa sa langit, nga mao ang kabilin, nga imong gisaad ka na mo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakat-on sa kabubuton sa Dios ang tawhanong pangatarungan dili igo alang niining mga buhata ug ang among mga pilosopiya malagmit magpahisalaag kanamo kay ang among mga lawas nga mamatay nagyudyud sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta og dili mulungtad. Usa sa mabug-at nga palas-anon sa huna-huna. Ang tanan nga among nahimo mao ang pagpanaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langit nun. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imo kabubuton, gawas kun imo una siyang gihatagan sa kaalam o imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta na himutang sa matarong nga dalan og nakakat-on unsa ang makapahimuot kanimo og nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka balik o Ginoo, mga anak sa mga tao, kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan ingon o kagahapon lamang. Karun nga kadto milabay na o ingon o usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag sama sila
sa mabalhinong balili. Nga sa kadlaon mo gitipag-usap, apan sa pagkagabi malaya ug malara. Dalang panan, tudlui kami sa matarong nga pag-isip sa imong mga adlaw, aron makakabut kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluyi ang imong mga sulugoon. Ano Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa pagkabuntag puni kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadya o kalipay sa tananamong mga adlaw. Ang mahigugmaong pagamuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot, alang kanato sa tanang panahon o Ginoo. Ikaw ang among dalang panan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Philemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa Ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugsun sa pagtabang kanako. Busa, dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyonan. Tingali si Onesimo na himulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo, og dili nagayod mabulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kun giila mo ako nga imong katabang, dawata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Thank you.
ang Ginoo mana akanyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa katong dili mupas-an sa iyang cross ug musunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa ka dinyo naglakraw pagtukod ug turi, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang mga gasto. Aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman ini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang turi, tapos niya ikapahumutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mubiay-biay unya kaniya ug muingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod ug turi, apan dili di ay makahuman ini. Kunang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo, makiggubat batok sa laing hari nga may 10,000 ka sundalo, iya unyang unang tun-an ug hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Bayong buntag sa tanan. Karong Domingo ha, ikakauha nag-upat nga Domingo sulod sa tuig ordinaryong panahon, dunay sulat pastoral nga gipadala gikan sa mga kaobispuhan sa Bohol alang sa kasulugan sa panahon sa kabuhatan o season of creation nining tuig 2022. Giuluhan kini ug naka nadungog ko ang ilang pagtuaw. Minahal nga kaigsuunang bulaanon, tuguti kami nga inyong ubos nga mga kaobispuhan sa Bohol sa pagtimbaya kaninyo kaparian relihiyoso ug katawhan sa Dios sa usa ka malinawon, madagayaon ug balaang pagsaulog sa tinuig nga panahon sa kabuhatan nga atong gisugdan niadtong September 1, 2022, niadto pang tuig 2015. Ang atong Santo Papa Francisco nag-awhag kanatong mga magtutuong Katoliko sa pagduyog sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan sa kasaulugan nining tinuig nga panahon sa kabuhatan. Matag September 1 hangtod sa October 4, pista ni San Francisco de Assisi, ang patron sa pag-amping sa kabuhatan. Kining maong kalihukan gisugdan sa atong mga kaigsuonang Kristiyanong Orthodox gikan pa sa tuig 1989 ug kining paagi sa pakig-alayon sa nagkalain-laing mga tinuuhan maoy nahimong sukaranan sa sulat encyclical ni Papa Francisco niadtong Mayo 24, 2015. Ang sulat nga giuluhan Laudato Si,
mahitungod sa pag-abuma sa atong hiniusang puluyanan. Sa maong sulat, gipahinumduman kita ni sa Santo Papa nga wala kita'y laing puluyanan nga gisawaan sa tanang kaliwatan, banaglahi man ang bulok sa panit, lingwahi o tinuuhan, kundili kini lamang sa usa ka kalibutan nga gisaluhan natong tanan. Apan ang kalibutan nagahilak tungod sa kadaot nga gipahamtang niini diha sa irresponsible nga paggamit ug pag-abuso sa agalon nga makahimo sa pagkuba sa kalibutan sigon sa ilang kabubuton. Nakalimtan sa tao nga siya abog lamang sa yuta. Ug ang atong lawas hinimugikan sa mga elemento sa kalibutan. Gigidhawa nato ang hangin sa kalibutan ug nadawat nato ang kinabuhi ug katagbawan gikan sa katubigan sa kalibutan. Karong tuig 2022, ang napili nga tema sa Season of Creation mao ang Lesson to the Voice of Creation. Nga sa ato pa paminawa ang tingog sa kabuhatan. Ug ang gigamit nga teksto sa Balaang Kasulatan mao ang Exodo 3:1-12 nga mao ang pagtawag sa Dios kang Moises didto sa bukid sa Horeb. Diin nakita ni Moises ang usa ka kahoy nga nagdilaab apan wala maugdaw. Ug sakalit may tingog siyang nadungog, ang tingog sa Dios nga nagkanayon, nabati ko ang hilak sa akong katauhan nga naulipon sa nasun sa Ehipto. Nabati ko ang ilang pag-antos. Karon umari ka, ako nagpadala kanimo, ug ako magauban kanimo. Ug gituman ni Moises ang sugo sa Ginoo. Giatubang niya ang gabhanang hari sa Ehipto, ug human ang napulo ka mga katalagman nga gipahamtang sa Dios sa mga Ehiptohanon. Napalingkawas ang mga Israelita gikan sa kapin 400 katuig sa kaulipnan. Ugihatod sila ni Moises ngadto sa yutang gisaad nga nang hinubra sa dugos ug gatas. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kita gipahinumduman sa mong pagbasa nga kita usab gitawag sa Dios isip mga bag-ong Moises. Sama nga si Moises gipadala aron pagpalingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulihipnan sa Ehipto, kita usab gipadala aron paghatag ug kagawasan sa kinaiyahan gikan sa pag-abuso, panamastamas ug paghimog ulipon niini pinaagi natong mga tao mismo. Nadungog sa Dios ang dangoy-ngoy sa ingat tauhan ug nabati niya ang ilang mga pagantos. Kita usab mga bag-ong Moises gidapit sa Dios. Lesson to the Voice of Creation. Pamatiun nato ang dangoy-ngoy sa kinaiyahan. Pamatiun nato ang tiyabaw sa atong mga kakahuyan nga abusong gipamutol sa atong mga illegal loggers nga wala gani magpakabana mananom aron ihulip niini. Pamatiun nato ang paghilak sa mga hayop ug kalanggaman nga wala nay kapuy-an kay dahurot naman hapit ang atong mga kalasangan. Pamatiun ang pagminatay sa atong katawhan nga nag-antos sa sobrang pulusyon sa kahanginan tungod sa mga aso gikan sa atong mga pabrika ug binuga sa atong mga sakyanan. Pamatiun nato ang nang hinubrang kainit sa kalibutan nga misulta sa pagkauga sa mga kasubaan ug kabasakan ug pagkasunog sa atong kalasangan. Pamatiun nato ang hilaguros sa tubig sa pagbaha tugod sa kakusog sa mga bagyo nga bunga sa nagsalimuang nga natong klima tungod sa gitawag o climate change. Pamatiun nato ang tiyabaw sa atong mga lawas nga gihasi niining pandemya sa COVID-19
nga mikalas na sa kapin sa udom kamilyon nga mga kinabuhi sa tibuok kalibutan. Kining maong mga sakit nga atong nasinati mao'y paagi sa kinaiyahan sa pagpanimalos sa atong pag-abuso diini. Ug sama ni Moises, wala lamang siya maminaw sa agulo sa nag-antos niyang katawhan. Gidala pa niya sila ngadto sa kagawasan. Kita unta ang mahibong instrumento sa kagawasan sa kabuhatan. Mga igsuon, kitang tao, mao'y naguba sa kinaiyahan nining bugtong kalibutan nga atong puluyanan. Kitang tao, usab mismo, mao'y mag-uli niini ngadto sa iyang naandang katahom ug kapuslanan. Diha sa tong ebanghelyo karon nga gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, gipakita sa Ginoo ang larawan sa pagtukod og turi nga kinahanglan planuhon ang tanan gikan sa pag-andam sa lig-on nga pundasyon hangtod sa hingpit nga paghuman niini. Ug gikinahanglan ang pagplano kay kun dili una planuhon basid unya kuno ug katauan lamang kita sa mga tao sa pag-ingon. Nagpatugag tukod og turi apan dili man di ay makapahuman niini. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang misyon sa pag-amping sa kabuhatan susama usab og pagtukod og turi. Dili igo nga magsugod lamang, kinahanglan tapuson og hingpiton gayod. Pagkadaghan sa higayon nga mga nag-tree planting kunuhay ta, pila kalibo kakahoy atong gitanong apan ang pangutana human nato itanong ato ba kiningi amuma pinagi sa pagbubo, pag-abuno, pagkural arodili sabsabon sa kanding hangtod nga kini mutubo bulipang og mahibong hingpit nga kahoy kansang bunga makaon og kansang landong makahatag o kabugnaw sa tanan. Pila ba kahigayon nga kita magkustal og neighborhood clean up? Siguro maayo lag adunay kausa sa usa ka tuig. Pero di ba mas matarong nga ang matag usa kamulupyong muhibog panaad sa pag-ingon? Kaugalingong basura ko, hinluan ko. Kaysa magsalig pa sa mga organisasyong magbuluntaryo og empleyado sa gobyerno og pribadong sektor aron maoy muhipos sa atong mga kaugalingong hugaw. Balik-balik nga gipahinungduman kita nga maglikay paggamit og mga tarpaulin nga ipanglabay lang bisan asa og kini lisod madugta. Balik-balik kitang gipahimangnuan nga dili magamit og mga single-use plastic og sa paglikay sa pagtaka-taka og labay niini bisan asa. Balik-balik nga gipahinumduman kita sa pag-segregate sa atong mga basura ngadto sa madugta og dili madugta. Kunuhay giingon, no segregation, no collection policy sa paghipos sa basura. Pero murag plakang guba kitang balik-balik lamang sa pagsugod. Wai kahumanan. Nagpatuga-tuga kitag tukod sa ture sa pag-amping sa kalibutan. Apandili nato ni hingpit nga mahuman tungod sa kakulang sa kakuhan. Iapil nato sa plano sa pagtukod sa ture sa pag-amping sa kinaiyahan ang sugyot sa daghang mga grupo nga nagpakabana sa kalibutan. Matud pa, tunay tulo ka ar. Aug ang meaning niini, reduce, reuse, and recycle. Ang reduce, mao ang pagkunhod sa pag-usik-usik sa mga gasa sa kinaiyahan na sagad ato lang giwaldas. I-reduce nato ang pag-usik-usik sa tubig pinaagi pananglit sa pagsahod sa tubig sa ulan. Adunay mga nasod nga halos dili na makakita sa adlaw. Kita sa Pilipinas nang hinubra ang sidlak sa adlaw nga wala nato pahi mostly pinaagi sa paggamit sa mga butang solar ug ubang renewable sources of energy sama sa hangin
ug geothermal. Ato kining napamatud-an ni atong miaging bagyong Odette, nag-blackout ang kuryente sa tibuok probinsya, pero nagasigag gihapon ang atong mga poste na solar. Ang Rios mao ang paglikay sa paglabay sa mga butang nga marios o magkamit pa. Pananglit, daghan pang mga lungsod dinhi sa Bohol nga wala pagayod makapatuman sa paglikay o paggamit o plastic aron sudlan sa mga pinalit sa tindahan o merkado. Ang ubang lungsod kutubra sa pagpasar o ordinar siya, pero wa gayod ipatuman nganong magtinapulan o maginartiman ang tao. Mangumpra sa kanhiayng panahon ang atong mga lula magdalagayod o baluyot o baudyot o basket o netbag nga reusable aron sudlan sa gikumpra. Karon ang mangumprahay arti na mupalit o kamatis plastic, mupalit o sibuyas laing plastic, mupalit o pan plastic. Inagkahuman asa man ang plastic paingon, ilabay bisan asa nga maoy makabara sa atong mga kanal o gani kanun pa sa atong mga kaisdaan. Ang recycle mao ang paggamit sa usa ka butang nga kunuhay basura na pero mapuslan pa sa laing paagi. Pananglit kanang mga plastic na sudlanan sa soft drinks. Human imnon ang lami ang sulundi ini dayo natong ilabay sa sudlanan bisan asa nganong di man i-recycle. Pinaagi sa paghimo niining mga kaang nga ibitay nato sa atong mga punoyanan diin makapananumta ug ang mga utanon ug mga panakot ug dili na mamalit sa merkado. Sigurado ka pa nga ang imong utan o panakot walay wilwigi ug formalin aron mura kunuhay ug guwapa ug lumoy tan-awon. Pero di ay ang imong gikaon nga nagtuo kag panghimpahimsog kay utan gikan sa merkado. Pero kini hilo na di ay tungod sa mga kemikal nga gibutang niini. Listen to the voice of creation. Paminawon ta ang tingog sa kabuhatan. Ampingan ta kini kay gasa kini sa Dios. Kung atong ampingan ang kinaiyahan usab mag-amping ka nato. Ug ang labawng magmumugna sa kinaiyahan ang Dios nga makagagahom sa tanan. Magapanalangin ka nato sa kaabunda sa kaluwasan. Amen. Kaninyong maalagaron diha ni Kristo. Alberto S. Oy Diding, Obispo sa Diocese sa Tagbilaran. Patrick Daniel E. Parcon Diding, Obispo sa Diocese sa Talipat. Palihog manindo. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan. Nagato kami sa Sugod Dios sa bahat makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagato kami sa Sugod Ginoo, sa Sugod Isong Bugtong Anak sa Dios. Yanak sa man sa ulapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dilibiduhat usag kini asamahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kana tong mga tawo galang sa tong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa Espiritu Santo, na imo siya nga milawas si kani Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kana to gilasan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw na banal siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga maymayaw aron paghukom sa mga buhi ug sa mga mamatay. Ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak. Doon sa mahanog isimba. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. Sa tung pagsunod ng Kristo, kita na himong iyang matinunan,
hidiusa sa atong Ginoo, musangpit kita sa amahan kay siya man ang atong dalangpanan ug kalig-on. Moingon kita, amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, mapadayunong maghatag og sanglitanan sa pagkatinun-an. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasod kanunay magsubay sa gimbut-an sa Diyos diha sa ilang pagpangitag tinusbawan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian sa lawas, sa huna-huna o sa kalag, makakat-on sa pagsugod sa mga lakang ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga atong isalikway ang atong pagsalig diha sa mga bahandi nining kalibutana, sa ingon makakaplag kita sa atong matuod nga kalig-on diha sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halang don tiopilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga milatas nagikan ni ining kalibutana kinabuhia magsadya og maglipay hangtod sa kahangturan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa dugang bukasyon sa pagpari, pagamari o pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa tumayisuon nga nagbihay karon sa kadalanan sa kanginan o sa kadagatan, nga ilakay sila sa aksidente o disgrasya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Alang sa tumayisuon nga nanarbaho sa sulod o sa gawas sa nasod, nga hatagan sila o maayo o basko nga panglawas, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Amahan sa tanang kaalam, sa katingalahang paagi, gimugna mo kami nga ugmas kahibulungang paagi, gitubos mo kami. Dugangi ang udungga ang mga pagampo sa imong katawhan. Itugot ang among mga panghangyo sumala sa imong kabubuton ni Kristo among Ginoo.
palihog manindo. Mahisod bagambo ka mo, aron ang ako kanyang sakripisyo, dawato nun ta sa Diyos ng mahan, makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa ginawang sakripisyo, gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdayag paghimaya sa iyang ngalan, o galawasab sa atong kapuslanan o sa tibok niya santos na simbahan. O Diyos sa kalinaw gugma, himuha kining among halan, nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusak namo kanay mo, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katauhan, nagpakatakus sa papagatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, bihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Uhubusa uban sa mga anghelong mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, akong itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat ka ni mo pag-usab, mihatag dini, ngadto sa iyong mga tinun-an, ug miingon.
Dawata kini ug Panginoom kamo nga tanan gikan ini kay kini mong kalis sa kung dugo sa bagong tunay nga kasabutan ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Jesu Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, dinipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayad niya matubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumaginawang imong simbahan sa kalibutan, himua nga mahingpit kami na sa gugma, uban ni Francesco among papa ni Padre Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab may gisuon nga nangamatay. Malaumon nga mabadaw sila ug ang tanang nangamatay desim kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, dugo amo ikaw nga himayon, pinahagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinahagi ni Kristo diha ug uban kaniya ang tanang pasidungog ug pagdaig kanimo Dios nga mahan nga makagagahum kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ato gamitong mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo ginungay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kanilang didipada kung narun tinabangan sa iba kaluoy. Malikay kami kanunay sa salog malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami ang walaumon sa pagbalik sa Kristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo, naging kasay mo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayotan awa ang mga masala, kundi lang pagsalig sa iyong sibahan. Uksibo sa iyong kapubuton, hatagi kami sa kalinaw kahiyusa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaakan ninyo. Ipakita ng timaan sa itong pakinigsunay ang panagdahi. Kinimaw ang kordero sa Diyos kina gawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila kayo mukalawat kanimo, apan mamulong mo lamang o mamayo. Ang lawas ni Kristo.
kalihog manindog. Magampo kita, o Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, naghatag ka na mo sa kalanon o sa kinabuhi, kining gasa sa imong anak, magpaambitunda ka na mo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kiniya mong ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo batok sa COVID-19, malaloyon ang mayugmaon nga amahan, kami nagadangop kanimo nining among panginahanglan, aron pagpangayo sa imong pagpanlaban batok sa COVID-19, nga naghasol og mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon sa pagtanaw kanamo, uban sa gugma og pinagi sa imong makaalim nga mga kamot. Wagta nga ang kahadlok sa sakit og kamatayon. Gibalik ang among paglaom, og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga tahasan aron sa pagpangita kaayuhan ining sakit ug aron mapugngan ang pagpanakod niini. Nagapasalamat kami sa mga bakuna nga nakaplagan ug nahimong posible pinagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangin ni ang among pagpaningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron pagsumpo nining pandemya. Nagaampo kami alang sa mga nangalagal, alang sa among maayong panglawas, aron sila mag-among mas sa mga masakiton, uban ang kahanas, gugma o kaluoy. Hatagi sila sa kabaskog sa una-una o lawas, kaligon sa ilang kaakuhan, panalipod gikan sa sakit. Nagaampo kami alang ni atong mga nasakit, iuli nila ang maayong pagpanglawas, panalipdi ang mga nagatiman kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining mga panahon sa pagsulay, sa pagbuhat sa alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Hinaot nga ang awang pagpakabana o kaluoy sa usag-usa, magtabang ka na mo nga makalingkawas na ining maong kalisod o maghatod ka na mo sa pagbago sa kinabuhi sa kabalaan. Itugot kining tanan pinagi sa imong Ginoo Hesus Kristo, imong anak nga nagapuyo o nagahari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o Santa Inahan sa Diyos, ayaw kawanga ang among mga pag-ampo nining among panginhanglan, kundili kanunay, luwasa kami sa tanang kakuyaw, o mahimayaong bulahan nga Birhen Maria. Amen. O Senyora kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Miguel Arcangel, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, iyan po mo kami. Palihog mang lingkod. Pahibalogi kan sa buhatan sa Padre Cura. Pagabasahon karon ang pastoral letter nga giluwatan sa duha ka obispo sa Bohol. Kini maong pastoral letter mahitungod kini sa seasons of creation o panahon sa kabuhatan. Sugod ni atong Agosto tuig 2021, gihimo na sa atong diocese og apil ang atong parokya sa pagwa sa arancel system o mga taripa sa balaray nunon sa atong simbahan. Balig usa na katuig nga puro na lang donasyon ang dawaton sa simbahan, imbis mobayad alang sa mga sakramento o mga certificates, apil na ni ana ang mga wala na'y kuptan nga kwarta sa mga pari. Kundili adto na sa finance sa parokya, ang mga pari magdawat na lang og allowance og add-on kada simana. Gawas sa kasalang espesyal, muhatag kita sa opisina og 4,000 alang sa parokya og kurente. Ang mga tao nga atong gitahasan sa finance office o pangwarta sa parokya, sila wala gayoy sweldo o madawat gikan sa parokya. Ang ilaha lang gihalad sa simbahan ang ilang panahon. Daghan kaayong salamat din sa hagna, wain taon tayo gisilduhan sa finance. Karong September 8, adlaw nga Webes, birthday sa mahal nga Birhen Maria, maukin ang schedule, 4:30 a.m. ang pag-ampo sa Santos nga Rosario, 5 a.m. manyanita sulod sa simbahan, og 6 a.m. ang Santos nga Misa.
pahibalo sa mga lehiyonaryo, aduna na kita'y meeting sa ikatulong Domingo sa bulan sa may alas 9:30 sa buntag. Gihangyo ang tanang presidium officer sa Hagna Korea nga sa pagtambong. Ang atong meeting ana sa Catechist Center. Alang sa tanang mga kabaryuhan, kung aduna kamoy flaglets, nga giandam ng daan alang sa pagbisita sa atong mahal nga patron, Señor San Miguel Arcangel, palihog ipagawas na ninyo o idayandayan sa mga agianan. Kung wala palihog, paggama kamo aron idayandayan sa agianan sa mahal nga patron. Daghan kayon salamat pagamping kamo kanunay, Father G. Ani ang mga schedule sa pagsuroy sa atong mahal nga patron, Señor San Miguel Arcangel. Team A, GKK, and Team B, GKK. September 6, Alihawan, Faraon. September 7, Naatang, Kanuba. September 8, Tubodmar, Lower, Ogipil. September 9, Tubodmar, Upper, Ukantagay. September 10, Larapan, Bungamar, Sentro. September 11, Naosok, and Kanupaw. September 12, Pangdan, Sentro, Bunga Ilaya, Sentro. September 13, Tehero, Kinagbaan, Sentro. September 14, Poblasyon, Pondol, Oglaka. September 15, Pahina, Ogboyog. September 16, Luok, Ogbalili, Sentro. September 17, Kanhulaw, Santa Cruz, Ogkantoyok, Sentro. September 18, Tubodmonte, Main, Ogmalbog, Sentro. Ang schedule sa misa weekdays, 5 p.m., og Sunday, 3 p.m. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, ang amahanog ang anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadangkali na ni Kristo.